adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Gemma. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, nanghihinayang. Dinibdib mo aking pagkawala. Anak, sige na. Isuroy na ni mga baligya na tong sudan samtang init pa. Dili lagi ko maoy, maguba akong image, anak. Unsa pa ko ba ang image? Ma, unsa na lang ikasulti sa mga tao? Kung makita ko nila nga nagsuroy ra kog sudan, kauwaw ana ah. Oy, Gemma, ayaw ana ha. Ngano man? Imong gikauwaw ang atong pangwarta. Basta kay dili ko ganang musuroy ana. Yaw, sige. Ako na lang mo'y musuroy ani. Grabe naman sa gamahal, uy. Ipsagdan naman mo sa mama ni mo. Nisumbong yung taong siya nako. Nagpalaban. Ay da. Angay lang sad na siya may musuroy sa mga sudan, uy. Ilang sa ni papang kun nganong pobre mi. Sige lang, mahal. Ay kabala ka. Uhon. Mahawas ra gid unya tas kalisod. Gusto na ko nga hatagan tika og ingrande nga kasal. Magpaabot ko nga moabot ang higayon na mahal. Oh, mahal. Ano mo ka? May problema ka? Oh. Ikaw kong problema. Oh, ha? Ano man? Jonas, pila naman intawon ta katuig, uy. Pero ang atong kahimtang no, maulang gid gihapon. Lisod gihapon ta og pila pa'y natigom na to. Ah, sige lang, mahal. Gamay antos na lang, mahal. Mahawas ra lagi. Ah, kapuya, sige, paminaw ang istoryaha, uy. Oh. Dili na ko, Jonas. Ha? Oh, say, di na ka. Gikapoy na ko sa atong kahimtang, uy. Gikapoy na ko sa tanan. Mangita na lang kog lalaki nga makahatag na ako sa akong mga gikinahanglan. Oh. Kikibaw kag unsa rin na ani mo, Jonas? Pasalig. Maayo pag magbuwag na lang ta. Gemma! Naunsa naman yung taon ka, Gemma? Katarong ni Jonas, imong gibuwagan. Ah, kung padayon na ako ang among relasyon, wa may padulngan. Mamatay mis gutom pa. Ngano ba? Usa ni plano nimo? Mamili ako og dato pa, eh. Hmm. Kay kamo akong ginikanan, dili man mo maka-provide sa akong mga panginahanglan. Mangita ko og dato nga lalaki para sigurado ang akong kaumaon. Gemma! Taraw nga lagi na imong pagpamili, day ha. Kay basig adto gid hinuon ka padung sa way ayo. Ayaw ka balaka, day. Dili na ako magpatakag dawat og laki sa akong kinabuhi. Oh. Halatay, tan-aw ka. Kanindot sa sakyanan nga ni Urong sa tutubangan, oh. Hala, oh, no? Miss, nagkatang mo jeep? Oh, sir. Lisod kayo sa akin ron. Asa mo paingon kay yato lang ta mo? Ay, ay, tay. Murag itungog ba imong pag-ampo? Sugot dayon. Ha? Sige, sir. Salamat kayo, sir, ha? Way problema. Magian rin sa dinhi among bahay. Og maluoy sa kuninyo nga maglisod og sakay. Maong ni-offer gyud ko. Kay total, naam ko'y car. Sige na, mga naog na mi. Salamat pag-usab, ha? O sige na pangani mo? Tavis. Ay, gwapo, gid kaayo siya, day. Gwapo, pero mura maghambog-iro, day, uy. Ay, da, bahala na, uy. Ang importante nako nga batanon, gwapo og labaw sa tanan, kwartahan. O di ang batasan? Ay, okay ra na, uy. Day, feeling nako, no? Ako na nakaila ang lalaki nga para gid nako. Og day, nakuha na ko yung number. Ha? Abdi ka, agad nimo. Oh, syempre, naniguro ko, uy. Og ako na siyang textan, day. Kay interesado gid kaayo ko niya. Kinahanglan nga magkita mig usab. Huy, ikaw ba? Gusto naman naman ako nga magkita ta. Dini pa man hinuon ko ni mo gida sa mahalon nga restaurant, oy. Siyempre, di mo sa guganahan nga mantiniran ka. Thank you. Maswerte din ako. Maswerte ko kung sugton ako nimo, Gemma. Ha? Nanguyab di ka? Karon lang. Unang pagkakita lang nako nimo. Naibaw ko nga ikaw ang babae nga gusto na kong ikaw ban hangtod sa angkod. Hatagan ba ko nimo chance? Nganong dili? Sure. So, kita na? Uyab na ta? O, Tevez. Uyab na ta. Uy, kapaspas, good nak. Nakauyab ka dayon? Oo, maoy. Si Dugayan. Ilabi na nga, perfect kayo si Tevez. Tevez? Oh. Wala pangahan sa mong uyab? Jonas? Nagot sa mga din eh. Nagpalit siya sudan nato, nak. Gemma, wala na mo gidate ni chance. Ipulihan na gidate ko ni Muglain. Wala na gid, Jonas. Dili na mahitabo nga magbalik ta kay wa ko'y kaugmaon nimo. Sorry. Pero nana ko'y Tevez nga sigurado og secured ko. Gemma. Unya, kumusta man ang relasyon ninyo ni Tevez? Maayo naman hinuon. Pero lately, busy siya day uy. Pero kana man hinuon siya no, mamawi raman na siya nako. Ah, na. Wa palibak ay. Excuse me day ha. Hello. Jem, di lang sa di ka makuha ron ha. Ha? Nga naman? Nainiabang sa sakinan. Ginegosyo na ko para may extra income ko. Kay na ko plano. Unsa man? Pakasila na kita. Ha? Buiset, biyay! Oh, ngano ka, Tevez? Makalagot! Huwag ko pautanga sa kong amigo. Magkasino ra ba ang takron? Tevez, undangin na nimong bisyo, bi. Ay, pagsurang-surang na ko, ha? Init ra bining uko. Wala ko'y kwarta. Nahurot na tungod sa pagsige nimong panugal. Tevez, in taon, oy, ayaw palabis imong pagkagastador. Ay, pagbuot na ko, ha? Wa kay katungod kay ako ning kwarta. Abi nimo, Tevez? Dali ni mao ang kinabuhi nga akong gipangandoy. Huh. Kung ingon ani naman lang di ay nga magmiserable akong kinabuhi uban nimo, magbuwag na lang ta. Ug mopauli ko sa amo. Ah, sige! Lakaw! Pauli sa inyo! Mao na na'y among giingon ni mama nimo. Usao ka nagdali ka bagod. Wa man ko magtuo ngayon ana siya pa. Kung imo pa lang untag gihatagan og chance si Jonas, maayo untag imong kaugmaon. Ha? Ngano nakaingon man ka ana, ma? Naa na may negosyo si Jonas, nak. Ug abi nimo, maayo ba ya ang dagan ani? Mao ba? Pagmahay ba yan ako, ma? Kaysa tinuod lang. Love ba kayo nako si Jonas? Pero mas gipili nako akong ambisyon. May chance pa, nak. Pakigistorya niya. Hakong ingnon, ha? Ug ayaw na pagduha-duha. Isulti ang gusto nimong isulti. Sorry, Gemma. Pero, hindi ako makibalik nimo. Jonas. Nakarealize ko nga di ko nimo love. Kaya kung love pa ko nimo, di ko nimo ibaylos lain. Og anugon lang kayo nga kung love nimo. Pero, ipasakitan ako nimo. Ay, baw ko. Pero Jonas, nakarealize na sad ko. Nga dili ko aming magpada sa kong ambisyon. Og love di ka, Jonas. Love kaayo di ka. Hatagi ko og laing chance, please. Sorry. Pero bisag unsaon pa nimo, Di na ko. Jonas, Amin ko, nagkamali ako. Inaamin ko, nasaktan ko ang puso mo. Tungod sa sobrang ambisyon, nawa na ako ang lalaki nga gimahal akong tinud-anay. Ug mao ni ang pinakadako na akong pagmahay. Dini na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Mao kato mga higalang kaagi ni Gemma nga taga Kinasangan Pardo, Cebu City. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nag-ulahan